Padayon karong gi trabaho diri sa usa sa mga bridge sa lungsod sa Medellin. Kundi natabo kining 6.9 nga pagtayog natong September 30. Karon di pa dayon ang pag-repair sa bridge para magiana. Kaya so now ari pa moagi diri ang mga driver, mga motorista, diri dapita. Og nay nakabantay ng traffic enforcer para ma-secure ang ilahang pagdagan ng dapita. In the heart of changing lives, ako lang sa Brigada Ayon Christian sa 90.9 Brigada Joseph City, the Music and News Authority.